Sad is back. Oh, Jidax. So, ano ako pag may akong tingog kaya nasuko man si Lulu manggod. Suko siya kanang gamay tingog kaya basin daw guay makasabot. Ako lang gikuan akong original nga tingog kaya nasuko man gyud siya kasampay mo niya kanon pag gamay man yung tingog kaya daghan ka viewers ning abot mag 1K views imong pinakauna nga video. Ako anay mong gamay nga tingog padak-anak. Ay, balik na ako original nga tingog. Suko man siya. Putra gyud mga Bisaya ra gyud. Ay sila mag-adjust. Kasabot kay kami yung namang Tagalog English. Sila no di kasabot sa mga kami yung Bisaya. Sila mag-adjust. Alisod po, ubot nga na usap title. Ay, butnan po. Alisod po. May adlaw, restan na, no? Nanasad ko, mubalik na sad ko. Kaya mga away na po ko dire. Palaway yun kay go. Higo, basta ko sa akong kape. Kaya early in the morning pa man dire. Tapos rest day. Sabula mo sa akong giinom. Di na siya coffee. Birds 3 na choco. Baka naman. So, dili na po tanong nga. Mga away ta ng mga taong dili makontento. Dili stick to one. Hanap itong mga tao nga ganang dili hilig stick to one. Di na mo'y gihigugma bitaw. May panyuwa niyo na pakaslig. Sayang-sayang na mo kwarta mga buhanga mo. Stick to one. Yung suma na ikabit. May sinsuhon mo. Yung ginana kay OG Dax ay awayon nyo ta mo. Napa mo'y pinapromise sa altar mga buhanga mo. Eh, di mo stick to one. No? Ako nabuhi pa mga kalibutan. Anta na mo nabuhi ang tagi. Krimit na lang ang mo diritso. Dili man na siya kuhan. Di man na siya dual SIM. Kung sa cellphone ba, dual SIM kay duha mo sulod. Saan kasing-kasing ni mo? Dual SIM? Nabuang naman siguro ka. Kana pong mga ubandra, kana pitang maghilig ko kana pitang kanang LDR mo duwa. Ikaw na liya kong love. Wala ko ilaing gilab. Suma namin dito ilain kay LDR atay ng buang namin kilain di ay pa LDR pa ka imo pa siyang gigugma sayang na kasi mula buang nga ka ha may pagwa yun mo ba hasol kay mo sa life mo kabalo na gabasa mo Bible wala nakato ka man siguro mo stick to one ka na isa ra gyud mangita mo kaglain mo kumpara rin na kumpara nakita mo na ko aning kuan good, aning tawhana, aning bihana, nga wala sa iya. Dati sulti ka na dahil mong gigugma, humani mo nakuha ang tanan. Allah, kabuang sa tao. Nakaitok na ka? Di yung ka maginana, di ka masulti nga. Kuan din. Kuan din ka nga. Ilana kay nakita sa lain nga wala sa iya. Masakpan. Ang mas gilabanan, ang kabit pa din, ang original, isa likway. What the F? Asula lang mga nana nga tao, no? Kanus algo na nahimo ng stick to 1 o nahimo stick to 2, stick to 3. Alien man siguro ka. No? Suna ko ba? Suni OG Dax ba? LDR? Sa kong partner? Stick to 1. Anak man tas Ginoo. Sa anak ba? Kuan ba na advanced mindset ba na usa kaya kayo di mo maginan ga dungdungag na mong problema sa earth na ba tong sa to na basahan ako si speak ato si kapitan o si treasurer niya ga-zoom pa mga buang suma pag zoom wa sila ka ga-off sa camera wa ka balo sa camera open Allah daghan kay mga konsehal kada barangay nakita na noon sila. Di ba? Sapol kayo. Nawa. Katong matiguang na ito. Ano yung resulta sa gitawag nilang uwag? Ginana nga, stick to one. Ginana yung bation. Paipit na lang nasportahan. Hindi ka makasakit o si mong loved ones. Ang isa. Ginana na siya kakuhan yun. Kumit man tagaling ka, sura nga stick to one ka. Kaya makapasakit ra kang tao. Kung makapasakit yung tao, ako lang magpasakit nimo, tangtang yun ang isupagos nimo. Ha?
Kanay mong panga, langkat na. Taro mo ujidak, ayaw mo pasapon ni ujidak. Kana mitong dili mahilig mo stick to one, ayaw mo pasapon ni ujidak. So, ora to tanan. Dapat stick to one yun mo. Then mo adto na ko kay manlaba pa man ko, daghang ko labonon kay rest day na ako karon. Sabot ka.